Ukis ti sa bamba, kinusin nagsama eh. Nangakuskusiting ka, kapoy ka ko nam lang Legal, adi pinangitsak. Kabarot ko na kulit garudo na, tagay ayam ta. Aging lalaing kan tuming amin ke. Maabak kan tumalagayam. Ito na pamatok. Ada daw, mabasay. Yeah, bata pa mato mo. Pangmut talang, ngati kanya na eh. Rugyan na mo. Buka. Oh, nanalo. Oh, Tek Andres. Oh. Sauce! Nangabak mo na yung George. Oh, no! Oh, nabak naman ng George. Tayo manin Oh, tine, pati pataw. Pati ata pa nabla, kanya kata ha. Oh, rugyan na magkararagayin. Solve! Kuskusitan nagsama eh. Oh, awan text mon. Kagawin din Andres. Ukis ti sa bamba, kinusin nagsama eh. Nangakuskusiting ka, kapoy ka ko nam lang Legal, adi pinangitsak. Kabarot ko na kulit garudo na, tagay ayam ta. Aging lalaing kan tuming amin ke. Maabak kan tumalagayam. Ay, sumulit ka doon at tanawagatang ka text mo, takan. Bak! Nakita si Flip mo, suin pa eh. Dula amin ang move, takan. Ulong ka man kinibagat ko ha. Bakit? Oh, apa kasi curam? Piksang saan ka man? Tapos tapok-tapok ka pa'y. Apay nang niramid mo? Agsaw ka Katay ka pa'y katkatungtungan. Kanibak mo gaming bakit? Oh, apay man ni bakla kay. Kinusit na mo gaming bakit? Apay nga kinusi na ka. Anin naramid na kanyam? Nagayayam kami gaming titext bakit? Ay na, para lang data. Oh, ati ni cellphone, nagayaan kang gana mauma ka. Apay ato cellphone bakit? Kat ata ti gamitom. Pang text, agpapaanag, tadi na ka maabak ni ba? Madi nga text bakit? Okay, si sabab ko kunam nga text tatay. Bigbigat na naman nga pagbigbigang ang ti ulo kon. Text nga karton bakit? Madi nga cellphone. Okay, si sabab ka di mimbaga nga dagos. Kung madi ka mo nagdamag-dagos bakit? Basol ko pa'y tata. Lakayan kayo, nagayaan kayo pa'y tikas jay. Kalibangan mi lang mo bakit? Kaysa arak ta atupagan mi. Kasta madi nga puro arak. Ingka lang gumatangan. Awang nga rin paggatang ko bakit? Ati ni, 50. Muna mo siguro daytan. Sigurado ka bakit? Paggatang ko atay? Wow, ningkan, tama kasulit ka kinibak. Sigurado bakit? Agyaman nagtintad mo ah. Sige, galwad ka. Kaasimit ni Andres. Naabak, uray nala insangit. Nulain Angela Voltes Power Ranger Naruto. Bak! Oh, apa RT ka? Bumarato ka man suguron. Pan! Kahit ko sumulit. Nyalakit din Andres na ya. Madi ka lang orad mga bakin. Damdam, agsangit ka man eh. Malalaman na bak! Dapay nga ti text mo. Awang nga rin bak. Kung gumatang alangan na na ha. Nay, nakakupit kan sa ti paggatang mo Andres. Madi nga kupit tatoy. Nikan nan ibagot ko. Kahit na makasulit ka niyam. Susureg kadwa ka pa ni Tigre. Madi ka pulos nga mga bak. Blastog ka mo tag. Sige, rugyan ta ka rin na. Kaya ayan na nga orad ti paggatang mo. Oh, ato na 50.
Ito na eh. Ana, gimaon. Ayun. Oo, Ito na yung pamatok. ito yung kanya na eh. Pokemon. Panggulo ni Sailor Moon. Pusa ata. Oh, sige. Bato-bato topic ta. Bato, pik. Naabak ka. Sakto mo nga tumira. Padi ka nga tumira. Tekan. Tapit kinuang nagsay tama mo. Kata, swerte ata. Basta takki ka no, swerte. What? Tira mo na. Huwag kang kukurap. Gimas ni George. May sapay lang nga pala daw. Nabakin. Oh no! Kaya, Nakatsamba ka ng bak. ay sus Andres, nalainga ko na lang nga din. Kaya ka din. Oo, hati na eh. Wow! Matya kabilangan na tataya ka. Kita, man naman di may bus sa text mo. Nagturid ka mga agtayan. Di ka lang nga mga abakin. Sigurado, tagargar ka di tataya ka. O Andres, kasano nga tata? Naabak ka man ay. Oh no! Kuskusitin naman sa baka. Ano nga gapo? No kahit mo, agmadi ka, napang dapat mababating ang text mo. Payag madiak. Agapaw. Oo, hati na eh. Las, pati pataw. Rugyan ang mga agsangitin Andres, habang di ka pa napulpulat. O, dula amin. Sige, tira mo. O, kasano nga ay. Nagkasangin Andres, pulat ka man ay. Pekas jay, madina mo lang pinangapa ko, uri maminsan lang. Talaga kasta tinalayang Andres, kasanot ata, pulat ka man ay. Nyamot to, hindi mo lang mga pagtaong, kakusita na to yan. Kahit mo makasulit Andres. Kuha na ba, ikanak atam kasulitak. Pakpakawan, kakit di dumawat ti paggatang mo kini tigrin, ta maabak ka man ay. Oh Sige, urahin na kita, tapa nagdumawat pagkatang ko ta, abakan ka mo. Sige, ingkan. Kadim ti katangim ta, bumayag mi tayo ayam ta. Bakit? Oo, nalakay. Nangaba ka? Naabak nga rin man ang bakit. Mabaling nga. Ano nga mabalin? Mabaling nga dumawatak ulit bakit. Ta makasulitak ko ni baak. Ana, kwarta manan. Ay, Madin, gusto nga diyan. Di ka lang mga gabakon. Sige na bakit. Ta makasulitak mo kini baak. Kat katawanan mo gamin. Kat kinagunggo na maag, pakalaing kan tumak. Ana, makungot ka? Mati bakit? Ay, lakay. Apay bakit? Oh, atin eh. Apay ati bakit? Paggatang mo. Talaga bakit? Apa na nga rin gumatangan? Nagatang mo lakay. Kutex bakit? Madi nga text tigatang mo, min kala gumatang tara kon. Ang pay nga arak bakit? Na may mayat pa yata maramanam ta kwartam kay sa unti mapalam. Tatay mo pa'y kumain baka pagkat Sige ka raw, nakam. Woohoo! Basta ara, kalisto nga talaga. Nyang.